Hallelujah. Sugo sa Dios kay wali ang walang pulong kay tungod kay ikaw gihigugma sa Ginoo. Ang matag usa kanato gihigugma sa Dios ug dili gusto ang Ginoo nga nay usa nga malaglag igsoon. Hallelujah. Nakabalo ba mo ang pulong sa Ginoo mo'y gahom sa Dios aron sa pagluwas kanimo kanako. Ikinahanglan lamang kang igsoon ko. Hallelujah. Ngayong paminaw ng pulong sa Ginoo, imong tuuhan ang pulong sa Dios. Hallelujah. Imong tuuhan nga ikaw gitawag, nga ikaw gihigugma sa atong buhi nga Dios. Sultihan ta kay igsoon dili relihon ng makaluwas, kun dili ang atong Ginoong Hesus nga nagpakamatay sa krus sa Kalbaryo. Hallelujah. Tungod sa atong mga sala, aron kita mahugasan, aron kita malimpyuan sa atong mga sala, mga igsoon ko. So karon igsoon naghangyo kami kaninyo ngayong paminaw ng pulong sa Ginoo karon. Hallelujah. Hallelujah. O ako nagaampo sa Ginoo nga ikaw nga maminaw karon. Hallelujah. Unsa man imong problema sulbaron sa Ginoo, unsa man imong balatian, ang Dios kanimo mag-aayo. Kung imong huna libog, ang Dios maghatag kanimo kalinaw. Hallelujah. Hallelujah. Hangyo na kay igsoon tagaan to panahon. Hallelujah. Nga paminaw ng pulong sa Dios. Hallelujah. Dili kami ang nagsulti igsoon, hallelujah, na isangyaw ang pulong sa Dios. Kundi ang Dios mismo ang amo lang ang pagtuman lamang sa sugo sa Ginoo. Ngayon ang Ginoo lakaw, hallelujah, isangyaw ang maayong balita, ang maayong balita nga ikaw igsoon gihigugma sa atong buhi nga Dios. Kasala, kung sa kadautan manlutos kanya to, kapag sa na-encounter niya ang Ginoo ang manluwas kinabuhi, sa iyang kinabuhi, nabago na usapang iyang kinabuhi, kung nahimang mo sa kamagwali. Kung bisu-biskutan iso ni galaw usab, ako usab makasasala, ako usab bisuso, palahubog, palainom, anong kahilayan akong gibisingan, kapasalamat sa Ginoo. Ano na yung mga tao may gamit sa Ginoo nga masiran ko, mawalian ko sa pulong sa Diyos. O diya, sa Ginoo na ako, natagantaman ang kalipay nga wala sama. Kalipay nga dili katag sa kalibutan, natagantaman ako ang kalipay sa bisyo, natagantaman ako ang kalipay sa kahilayan. Pan wala gyud na ako makapagyan tinuod nga kalipay. Kaya gihara din ako sa Ginoo makapagyan tinuod kalipay. Tinuod nga katagbawan na ara diha. Isu ni gala ang Dios nagwarning nako. Wala mi niyan hero patuhon mo. Wala mi niyan hero kabigon mo sa among relihiyon apan. Niyan nimi aron warningan mo. Aron paymanuan mo nga dunay Dios. Nga mohukom sa matarong sa mga makasasala. Ug walay nakapasa sa standard sa Dios kay kantanan makasasala man lagi. Mo nang niyan Kristo sa kalibutan aron pagtubo sa akong sala. Amen. Ang imo lang buhaton mo tuong mo dawat mo biya sa pagkasala. Kay kung dili ta mo biya sa pagkasala, kay kung dili ta mo biya sa kahilayan, mabot ang panahon nga magantos kita sa linaw nga kalayo. Mangutana siguro ka Brad, pastor, na may mga kalaminan, nga na may mga pagantos. Ano na may bagyo. Usahay ginalaw na sa Dios na may tabo sa akong kinabuhi. Kung kayo usahay nalimutan ta sa pagsampit sa Dios. Napatuyan na lang ta sa pagkasala, napatuyan na lang ta sa kahilayan. Igsoon ni galang usod ka sa dili ang atong nasod, na ilaki nga demos Christian nation. Buot pasabot, Kristohanon, nagtuog ang Kristo, nagtuog nga dunay Kristo nga menes kalibutan, nagpalasag ibabaw sa krus, aron pagtubo sa atong mga sala, apan sung palandungon nga atong nasod, bisan tuon na ilaki ni sa demos Christian nation, na ilaw sa kini sa demos kurak nation. Kung dili lang kay kurakot, kung dili ka na kahilayan naa sa atong nasod. Muna ang Dios mapadala katagman, muna dili ta matingala. Kay usahay ang Dios mo bandong pinaalis ka talagman. Pinaalis sa bagyo, pinaalis sa unos, aron kita makahinumdum. Nga wala gid kay mahimo kung walay Dios sa atong kinabuhi. Usa ka pagi sa pagbandong sa Diyos sa mga tao kanang mga balatian, kanang mga kalamidad. Ang tinuod nga yun ang Hebrews chapter 12. Ang tinuod daw nga amahan nga nahigugma sa iyang anak, mubandong sa panahon kini makasala. Mao sa bang Dios igsoon ni gala, siya nga atong amahan. Ug dili siya gusto nga may tumpawag kita sa lautan mo nang dunay mga pagbandong. Dunay mga bagyo uno sa atong kinabuhi nga moabot. Kung gusto sa Dios, dili ta magpabili sa pagkasala. Amen. Yun ang pulong sa Diyos, ikaduhang Kronika 7:14. Ug kun ang katawan nga akong tinawag, kung dagop ka na ko sa akong pagpaubos, ug bumiya sa ilang masala, pasayloon ko gayon sila ug panalangin ang ilang kinabuhi. Iligay ko sila sa kanang katalagman. Igsoon ni gala dili malilong matago nga doon na napoy mabutay nga ni pa-virus. Nagsugod kini sa India, ang ubang nasod naglatlaw na. Ug dili madugay, dili magkatuig, mabuti sa kong nasod. Pero kung mabot na sa kong nasod, nagtuog ka nga sayo na atong kinabuhi. Dali mga atong kinabuhi. Kung kapaminawan ganina nagingon nga adunay mga katalagman, adunay mga gitawag igsoon nga mga dili maayong mahitabo no sa ato ang sa matag nasod. Pero igsoon hangyoon ko kamo nga magtinabangay kita igsoon, hallelujah, aron kini nga katalagman dili mahitabo sa atong nasod. Sayo ta, hallelujah, nga kung kini mahitabo kitang tanan maapektuhan. So sa may hangyo sa giligson, hallelujah, nga gikinahanglan nga ikaw ug ako karon moduol na kita sa Ginoo. Dawaton nato si Jesus Christ bilang manuluwas sa atong kinabuhi. Biyaan nato ang sala. Hallelujah, magsugod na kita sa pagpangalagat sa Ginoo. Mao kana ang paagi igsoon, hallelujah, nga ang katalagman, ang gitawag nato igsoon, hallelujah, nga virus igsoon dili mahitabo sa atong nasod. Kay tungod kay anaa ang panalipod sa Ginoo sa atong kinabuhi. Hallelujah. Muli kay nakita sa sala, mga lagad na kita sa Ginoo. Kay ang sala igsoon wala dunay ikatabang kanato. Maka ang sala makaguba sa pamilya. Ang sala makaguba sa atong
atong kagmaon ang sala makaguba sa kagmaon sa iyong mga anak. Busa igsoon, hallelujah, ayaw kamo paghuna-huna, hallelujah, na kini nga pulong amuha, hallelujah, hallelujah, hunaan ninyo na kining pulong gikan sa Dios nga gipaabot kaninyo bilang warning sa matag usa nga kung dili kita modol, kung dili kita mabuya sa sala, kung dili kita mga lagas sa Ginoo, hallelujah, adunay dakong katalagman nga mahitabo sa atong lugar, mahitabo sa atong nason. Gani, hallelujah, ang among purpose din igsoon, hallelujah, to remind sa mga tao, hallelujah, na kita modol sa Ginoo, mga lagas sa Ginoo, dili puro trabaho, dili puro paring kamot na wala na kay panahon diya sa Ginoo. Hallelujah, iyon ang pulong sa Ginoo nga ang kalibutan gibuhat sa Ginoo sa unong kaadlaw o sa ikapitong nga adlaw ng pahulay ang Ginoo o ang kapitong nga adlaw gihimong balance sa atong buhay nga Dios. Pwede ba natong ihatag, hallelujah, ang kapitong nga adlaw diya sa Ginoo sa panahon sa Domingo, musunod kita sa simbahan sa panahon sa Domingo, simbahon nato, pawinaw nato ang pulong sa atong buhay nga Dios. Hallelujah, igsoon, hallelujah, sultihan ko ikaw nga ikaw nga naminaw karon bulahan ka, hallelujah, ikaw naminaw karon usa ka kanilo sa Ginoo, nga ikaw naminaw karon pinili ka sa atong buhay nga Dios, nga ikaw naminaw karon pinangga imahal ka sa Ginoo bisan pa man unsa kadako ang imong sala, hallelujah, kumudol ka sa atong buhay nga Dios. Ang atong Ginoong Jesucristo kaya kaniya pasaylon, kaya kaniya hugasan, kaya kaniya limpyuhan sa tanang purokdos nga naminaw karon, hallelujah, hallelujah, sa poblasyon pinangga mo sa Ginoo, hallelujah, ayaw wala ang pulong sa Ginoo ngayon nagdunggan karon, hallelujah, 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 praise God, ikson, hallelujah, dining orasa hangyon ko kamo, hallelujah, upulutan ko kamo, andang ba ninyo dawaton ang atong Ginoong Jesucristo? Pataas ang imong kamot, niyo nga ang imong mata, maski naa ka sa igaanan, maski naa ka sa likuranan, hallelujah, dining orasa pwede nimo dawaton ang atong Ginoong Jesucristo, kay niyo siya sa 1:12, sa kisa mindawat, hallelujah, sa atong Ginoong Jesus, hallelujah, gitagaan sa Dios katungod nga mahimo niyang anak. Dining orasa igsoon, kung imong dawaton karon si Jesus Christ bilang personal Savior, manuluwas sa imong kinabuhi. Hallelujah, hallelujah, urasa, hallelujah, adlaw mahimo kang anak sa Ginoo, hallelujah. Kay dili tanan anak sa Dios, dili tanan katawhan sa Dios, kadto mga tawo nga walang indawat kay Jesus Christ, dili kadto mga katawhan sa Dios. Pero ikaw karon nga modawat sa atong Ginoong Jesucristo, hallelujah, ringon ko sa imo, congratulations, hallelujah, kay human ni pangampuha, mahimo kang anak sa Dios. Please close your eyes, hallelujah. Dawata ang atong Ginoong Hesus. Sunda kay nga pag-ampay igsoon, Ginoong Hesus. Nga labing gamahanan. Salamat sa imong pagkamaayo. Salamat sa imong dakong gugma kanako. Dining oras sa Ginoo, nangaya ako kapasaylohan. Gikan sa ako mga sala. Hantod dining oras. Ako naghinusol sa tanang ko mga sala. Ginoong Hesus, pasayloha ako. Ginoong Hesus, dining oras, ikaw akong gigidawat bilang Dios manluluwas sa akong kinabuhi. Ginoong Hesus, isulat mo ang akong pangalan sa libro sa kinabuhi. Ginoong Hesus, ikaw na ang malagaran, ikaw na ang akong simbahon, ikaw na ang akong sundon, o ikaw na ang akong amahan, o karon imo na akong anak. Ginoong Hesus, salamat sa imong paghigugma kanako. O kabami ako nga ikaw akong higugmaon nga tinud-anay. In Jesus' name, Amen. Hallelujah. Salamat.